Daghan ang moingon, sigig simba pero wala man lagi na usob ng batasan niya. Igsoon ko diha ni Kristo, dili buot pasabot nga ming simba kag isa ka simbahan mausob ka diretso. Dili buot pasabot isa ka tuig kag sinimba mausob ka diretso. Kinahanglan ang pagbag-o process. Proseso nga imong pag-aagian ingon man igsoon ko diha ni Kristo, kinahanglan magmaalamon sab ka. Kung hagiton nagali ang imong kasing-kasing sa kasuko, pasakitan nagi ka uban ni gyud kasing-kasing nga mapailubon. Kay sa diha bitang gilatos sa atong Ginoo, nagpailog siya. Sa dihang gibugal-bugalan siya, nagpailog siya. Sa dihang nakadungog siya mga sakit nga storya, nagpailog siya og nagpasaylo. Unsa ang gingon sa atong Ginoo Kristo? Amahan ko pasayloas sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Karon sa atong panahon, makadungog pa ba ta? Muyahat pa ba ta sa kalangitan ko makadungog tag sakit nga istorya? Amahan ko pasayloas sila kawa sa masayod sa ilang gibuhat. Or ato nang duulon ug bugnoon tungod sa sakit nga storya nga atong nadungog kay di po ta palupig, di po ta pagansi bisag wa ta samdi atong paliton ang ilang sakit nga pinulungan gumikan wa tay kasing-kasing nga mapailobon ug mapasayloon. Ug maunta ni ang kasing-kasing naggusto sa Dios nga atong huptan aron makaabot ta ang langit na iyang gisaad kanato.